Giproseso na karon ang financial assistance alang sa mga teachers ug non-teaching personnel nga nadestino sa Mandaue. Sa pagkakaron, gitrabaho na sa accounting office ang payroll alang sa mga hataganan sa maong cash incentive nga tag 10,000 pesos. Naanda na kining ihatag sa syudad sa mga magtutudlo ug non-teaching personnel sa mga public schools sa Dakbayan. Matud sa Assistant City Treasurer, kung maproseso na kini ug maandam na ang payroll, trabaho na kini sa ilang opisina aron ma-schedule na ang distribution. Samtang nagpadayon pa karon ang pagpang-apod-apod sa financial assistance sa mga senior citizens. Tulo ka adlaw ang gihatag kanila aron ma-claim na kini. Awhag sa taga City Treasurer's Office nga dili ipalapas og tulo ka adlaw gikan sa pag-schedule sa claiming kay gikinahanglan pang i-liquidate sa treasurer ang kwarta. Kung mahuman na og liquidate sa mga lolo ug lola, trabahoon na sab sa syudad ang ubang mga assistants nga gisaad sa kagamhanan sama ni ining sa teacher's assistance. Days nga i-liquidate na mo ang katong na-distributed na kay mo. Kung ano sad baya, may cash advance na sad ni kay di man may cash advance kung wala ko na liquidate.